Turning back the hands of time. Mga love stories on rewind. Dear M.O.R. Ang pinakamaayo. Pinakautukan. Heartthrob ng puso ko. Master Poppy, lahiro jud ka! $11:34, mommy. So, there you go. Dunggan na to. Ang last part. Medyo wala pa katakabalo kung nabagay forever. Basta kay nai-issue pa karon si Neri. Kumbaga, kagihatag man niya ang tanan sa laki. Siya tanan nagpailob. Ang tanan karon gusto na pud niya nga siya na pud ang atimanon. How about me? Anong dili man ninyo mahatag nga akong gusto, nga ginahatag man ako ang inyo tanang gusto. Ihatag na ako ang tanan. Wala na ako gibalibaran ang tanan. Pero mo lang lagi, no? Ako yung mga nakitaan nga medyo sayop ni Neri kay ginaspoil niya ang anak ni Rico para lugar mas maklose sa iya ang anak. Nga in a way dili man gud na siya maayo, no? Naunaw ninyo mga mama or parehag sitwasyon, no? Dili ninyo anak pero ikaw ang nagpakamama sa ila, and then kung ingon sa papa nga dili, imong ginaingnon ang iyang anak, sige lang kung wala na yung papa okay ra na. Tugtan ta mo ana. Pero giingon na sa iyang papa nga tinuod nga dili lagi. So kumbaga giwad-an nimo og power ang imo intention is para ma-close ka, pero ang naitabo is mas ang epekto mas pangit, mas lala ang epekto kay ang tinuod nga parent, no, nawadan og power sa iyang mga anak. Kay ikaw mismo ang gasulsol, ikaw mismo ang gahatag, oh. Para pud na sa atong mga lolo ug lola diha, no? Makita nato itong mga apo nga luoy kay tanan nga ginabawalan sa ilang mga parents unya kamo dayon kay magkuan dayon mo. Example, dili mag-candy. Dili pa candy sa parents. Nagsabot na ang mama ug papa nga dili pa candy. Pero si lola ug lolo, okay ra, ipakindi ang bata basta wala ang parents. So kumbaga, 'di ba, nawala ang power sa ginikanan ana. Hindi na sila ganahan na dayon silang parents kay dito na sila ganahan sa inyo. Mao ba? Mao ba na? Nakadulot ba na ng advantage, 'di ba? Munang nakita na ako kang Neri. Tungod kay gusto niya nga ma-close ang mga anak ni Rico sa iya, medyo na-sacrifice niya ang respeto, no, sa mga anak ni Neri kang Rico. Ga-agree ba mo sa akong ginaingon or dili? Anyway, sa tanang mga nakakuan, ang akong gusto ipatawag karon is katong mga relasyon nga mga butang na to 7 to 20 years ang gap. Ha? Kato sila to ipatawag ha kung dili ka ingana, kung dili nga na imong relasyon, ayo na lang og tawag sa ha. Ang taga na tog chance ang katong haob gyud guys sa ilang life nga sitwasyon gyud nila ning atong gistoryahan karon. Hello, may gabi. Hello, may gabi. May gabi, Brad. Saan ni Brad? Si Alvin. Alvin, pila edad? 39. 39. Ang imong partner, pila edad? 35. 35. 4 years naman. Ay, dili tayo pwede pa. Dili akong gi-specify, di ba? Nga katong ato ipatawag katong tag-as gyud og gap. Ay, oo, tama na. Okay. Paminaw. Sige. Next time na lang, ha? Okay. Sige. Sige, tawag mo karon katong mga mas maayo gani 10 years kay may bawaan man gyud ng 10 years, dako gyud na siyang kalainan. 10 years to 20 years ang gap sa relasyon. Pwede mo matawag karon 0995-335-2093. Hello? Hello, kinsa ni? Si Douglas ni. Douglas, pila edad nimo, Dog? 40 years of age. And then ang imong partner? 21.
21, no? So mga 19. Dog, Hello. ato sa Alcuba ka kanang ikaw ra ka. Ang wala akong bibigit. Anay mo bantayan na, dog? Kaya akong asawa. Palihog lang, palihog. Ipakuan kay para magkasinabtanay ta, dog. Sige, sige. Atong istoryahan ng inyong mga pila na mo ka years nga nagkasal. Sa pagkakaroon, wala pa kami sa tong. Wala pa mo nag-year. Kabali 4 years kami. Ha? Upat kami sa tuwid. Upat na mo katuig pero wala pa mo nagpakasal. Yes, Mr. Pops. Okay, okay. Pero ang inyong anak 4 years old na pod. 3 years old. 3 years old. Oh. Ha? Yes, Mr. Pops. 3 tulo? Yes, yes. Ayan na. Gusto lang gamay imong tingog ha kay di kay ko kadungog. Unsay kuan, unsa may imong mastoryaan ning kaning mo magini age gap magina tong giistoryahan dani sa drama nato. Medyo ba naabay kuan epekto sa pagsasama? Pagkakaroon boss, wala. Wala. Okay, nagkasinabot ni Gayo karon. Unsa inyong gisabutan? Unsa may advantage di ana be? Parte sa plano sa kinabuhi. Ugmaon. Unsay Para advantage? sa mga bata. Unsay advantage sa kanang tag-as ug gap? Like ikaw gyud ang magkuan, magbuot. Mr. Pogs, kini advice lang na ako perminti sa iya. Mm? Mga mayo nga buhaton, bili mayo. So parang ikaw ba ga desisyon sa tanan? Oh, Mr. Pogs. Unsay Mr. Pogs? Pop. Pops. Kabalo ko pogi ko, pero Poppy ang akong ngalan na dili pogi. Pare, Kabalo ko na sa imong nauna nga pogi ang DJ, pero okay na siya. it's okay. Poppy lang. It's Mr. Poppy. Anyways, dogs, unsay imong kuan kaning naman toy issue gamay sa parents no or ang mga tao medyo ang tan-aw sa mga tao is murag Big Soto og si partner niya nga si Pauline medyo mo kuan man gidayon mo judge man dayon sila. Okay. Oo, na I'm sure nakaagi kag nga na. Yes, Mr. Pogs. Unsa may kuan nagian ninyo be example sa sitwasyon nga may ana? Normal man na Mr. Pops sa mga ginikanan gid. Ang mga ginikanan nimo medyo nakuan, Yes, natingala. Mr. Pops, gihapon. And then unsa may mga nabay mga masasakit na manadunggan ninyo? Isa lang gid ang ginikanan Mr. Pops. Wala may tao perfecto. Wala pa pamilya nga perfecto. So kumbaga, giunsa ninyo to dala? Nagkasinabot ang Mr. Pops. Gi-explain ba ninyo sa ubang tao? Para sa ako, Mr. Pops, importante ang pamilya. Dili na ako naikuan sa laing tao. So kumbaga, dili na mag-matter ilang opinion. Bahala na sila unsaon nila pag-judge, ana. Yes, of course, Mr. Pops. Basta kay unaon nimo ang imong tinud-anay nga kuan lugar nga commitment sa imong pamilya. Oh, Mr. Pops. So para sa imo dili gid mag-matter ang age. It doesn't matter. What's the matter? Size matter. Size gid ay. Ang size sa unsa? Tawa ako sa Mr. Pops. Ang size sa unsa sa mata. Secret. Lagi din na diya ha. Sige lang. Okay ra man gyapon ang gamay nga size kay gilok. Ang dako nga size na ang kuan nga sakit ma. Ang gamay kay gilok nga mura siya mugitik ba? Ay. Small but terrible. Ay lang guniti kay ang small na basin mo na siyang nuclear weapon. Naroon. Una na diya ron. Sige, i-greet na diya og unsa may nabakay mensahe para sa mga listeners karon. Mga listeners karon, kung siya ihatag sa inyo nga life, hindi lang dawaton. Sabi na sa gugma. Wala lang, Mr. Pops. Ayan. I-greet na imo mga friends or mag-request ka unsa may gusto. Mr. Pops, great ko sa taga DPWH. Si Vincent, si Lloyd, si Bonita, ug sa Richard. Ug mayong gabi sa tanan. Great day ko, Mr. Pops. Greet request. Next in line nga kanta. Greet or request? Request, yes.
Next in line? Oo, Mr. Pop. Dito sa Tumoy gid lugar siya. To siya sa Tumoy naghulat gid lugar. Asa man ni siya mag next in line sa LTO, sa NSO? Di ata. BR. Sige. After image ato nang ikuan. I-greet na nimo imong family dia? Ay, great ako akong palangga ang asawa si Bibiling Madigano. Anak gyud nganli gyud kay para dili kuan. Ug akong dalaga nga anak si Francis. Hi, Princess! Abi, Princess, nagbilar-bilar alas 12 na. Ipaslip na si Princess, ha? Dagan salamat sa imong pag-share. Ayan, oh. So, pila to? 19 years ang gap. 18 to 19 years ang gap. Another caller ta. Kung maubag yun yung mga parehara ba silang opinion? Hello? Hello, may gabi. Hello, good evening. No. Good evening, you're live sa MOR. Kinsa ni? Si More, Mori. Pila edad ni mo, Sir Mori? 23. 23. Imong asawa or partner, pila edad? 37. 37 ba? Karon lahi ni, unique ni. Ang babae mo mas magulang, naaba na i-diferensya na? Medyo advantage ba or disadvantage? Oh, okay ang gapon. Advantage. Advantage siya kay? Matured ang babae. Nganong advantage man na kung matured ang babae? Ay, amot na nga, galibog sa kumaster ko. Ngano man? Suko mo siya kay panghod lagi daw ang lalaki. Masuko siya? Lainan siya ba nga, dagan na mga dungog nga istorya nga, lainan ko na siya nga, magulang daw siya kay, Makigbulag daw siya? ay dili ka nang magulang daw siya kayo. Aw. So, unsa may medyo nasad siya, ana? Kanang dagan istorya. Oo. Unya, unsa imong ginaingon? Di rin ta maminaw ng istorya sa mga tao. Asar man ta maminaw, istorya sa mga animals. Bitaw, so meaning, baliwalaon lang dapat niya. Oo, eh. And then, Total, wala man sad mi na ngayon kwarta para igasto sa among kaugalingon. kasal mo? Dili, wala pa sad. Wala pa gyapon. Na-share lain pamilya sa una? Oo. Inya ikaw, siya ang permero niya, nimo. Mr. Bob? Siya ra ang imong pamilya, wala po gaylain pamilya sa una. Wala. Siya lang. And then so far, ang imong nakita nga disadvantage is kanang mga storya sa mga tao. Mga libakiro. Naminaw sila karon unsa may maingon nimo? Wa ko'y air nyo kung sa inyong istorya na mo kung magkuyog ni. Wa ko'y El Nino. Wa ko'y air ninyo. Bahala mo, wala ko na nga yung kwarta ninyo. Unsa advice nimo sa ila nga magbag-o na unsa ba? Na mo'y mata, tanaw lang mo. Kung nasuya mo, suya. Pangita sa magkuhan, kanang taas kayong gap niyo, kaya para ma-feel niyo unsay bati o libakon. Da. Ba, what if ba sila pod may ana pod bantay makita na gid nila. Balos-balos ra gining mundo. Pero dili sad ko mabalos eh. Ano iba? What I mean ba na ba karma kapalibot ra. Ana yun. Basin si Lord na ibala ninyo. Kay ingani man gud ni no, may ra kay ta mo judge no, kanang mga kuan katawaan nato. Lain kayo. Sus. Una na gyud na ninyo maayo ha. Ang norm
ang norm sa society, which is, unsa ginang norm kanang norm is, muna siyang gina-consider nato nga normal sa society. Kana siya, projection ra na sa mga tao. Mag-change na siya through time. Kumbaga kung sa una, gapamat yun ang mga kuan kanang mga bayot sa una. 'Di ba? Lisod kay na sa una nga mga panahon nga katong kuan pa nga mahadlok sila mo come out sa mga ang mga bayot. Pero karon, norm to sa una pero karon na change na. Kumbaga, mulantan pwede na gani magrampa mga bayot. Ana, so kumbaga, kung sa age lugar ni sa kuan pod sa gani mag-uyab-uyab age baka na or unsa baka ang inyong makita diha nga medyo makapanaway ta, norm ra na sa society. Ang tinud-an ay gyud kung wala man ta kabalo sa storya nilang duha na nagbinahalay unsa day gisugdan sa ilang love, di ba? May pagani sila kay naa sila commitment sa usag-usad despite everything nga negative. Ikaw igura ka mo tan-aw diha manlait. Perfect ka, perfect. Una-unaan ginato nga wala tay right nga mo condemn sa tao. Ngamingon na din ta nga, dili na, drug addict na siya, wala na siya pulo sa kinabuhi. Ana lugar? Wala tay right, ana. Bisan pag nakita na nato, or mingon ta nga, grabe yun na bay, klaro kayo, kuha na sila bay, mga bugok na sila, mga bugok. May kay ka manlait, pero wala gid tay right actually. Ang maka-judge sa ato, Ginoo ra gyud. Manan na nato mga migs. Anyways, dagan salamat sa imo. Unsa may akong maidalit sa imo na bakay request niya? Ang great ako sa akong asawa nga si Maria. I love you, Maria. Yay! Iwan ka na si Maria Pilingira, ha? Dili na si Maria Pilingira? Dili. Dili dai. Ako lang gisigurado. Sa apelyido ni Maria? Dagat Silon. Dagat Silon? Bagat Silon. Bagat Silon. Mga igagaw na sa mga tag-iya sa Bachelor. Dagan salamat sa imong pag-share. Unsa man? Pwede mo request? Unsa man imong request? Kuan ka ng unat huling pag-ibig. Hala, mo naman. Marag wala pa man taan. Kinsa nagkanta na si Max Urban? Ba't gusto ko kanta na? Kinsa may nagkanta na huling pag-ibig dabi. Unat Huling pag-ibig. Giunat niya ang iyang kuan, kilay. Unat huling pag-ibig, Willie Garte. Kana wala. Willie Garte dahil. Wild Garter. Walay Garter ni siya. Klaro kay sapyot yan sampot ba klaro. Walay Garter. Gagaw ni Nick Carter. Salamat kayo ha. Sige, dagang salamat. Sige. I-greet day imong kanay mong abay. Greet ko sa kong pinto. Kaila doon yung salamat. Ilaila sa mo. Ilaila. Great kong dulpo na. May nasa dulpo na rin. Yan. Thank you. Sige. Sige, salamat sa pag-share da. Wow. So, dili gid gyapon mag-matter sa iya. Nahimong advantage. Nahay mga gagmay nga disadvantage. Pero, tungod sa gugma, makaya ra, di ba? But lang. Kaning next nato nga caller mo ni atong pangayuan og advice para kang Neri. What you gonna do? What you gonna do with that dessert? Hello? Hello, Hello, may gabi, ma'am. magabi, Master Poppy. Yan, kinsa ni? Beverly. Beverly, kuan ka pareha imong sitwasyon ani dili? Yes, Master Poppy. Mo ba? Yes, Pila imong edad? 19, turning 20 karong February. Oh, sige libot-libot kay mag-turn mo ka. And then imong partner,
35. 35. Ayan. Advantage ba? Advantage ang kuan? May advantage na po yung disadvantage. Hatagi daw mi Kay, ba unsay sample sa advantages ba? kuan, matured manggod kung nana ang imong partner, pero ang disadvantage kay lagi ang norm sa kuan society. Kana Murag dili kay dawat. ma-judge sa mga tao. 'Di ba? Oh, pero ang disadvantage pud siguro kay akong partner mo gud ato nga time ay nabulag ng good ni Mr. Pope. Nagbulag na dahil. Wa gid nag-work? Nag-work sa nagdanan pero naburos ng good to Mr. Pope. Sa iya. Oo. And then? Tapos gidawat na siya kay naman siya yung mga baby sa Lain. lain. Baby maker. BM din eh. And then? Tapos pag abot ako wala niya giangkon niya iya ha. Mo din to niya akong parents pud kay nasa kay hangan atong at first na siya nga inana mura na kanya ana kung boto na naon. Ang sound naman in love man lagi. Love niya. Love din na. Ha? Beverly bitaw. Si unyo na ako ng uban sa imong kulot nga kuan ba? Kiat ra ba gido? Naganahan day kag mga baby maker. Adili po. Dinay. Kabalo nagig ko ba nga performance ang imong pangita? Ala, dili ko mas. Dili ay? Love lagi to. Love? Oo. Nabaday love nga dili ang kunon. Ay siya, wala siguro siya. Di tanawa. Ikaw ra lagi ang naigugma, siya mo iwa. Kasakit mo. Nagpasiksira pug ka, nagpakuan siya, anak ikubi. Ha? Wala mong good. Dadi ay. Nainuklugisan na ha. Kumusta man imong relasyon sa Ginoo? Okay na siya po. Ikaw na sana kaya mga decision making ta diha kailangan ng ampo perme, dili kay magdiretso-diretso lang kay nice man siya, okay man siya. Di langkad pod. char lang bitaw. Beverly, alam mo, sa kanio karon kay gusto man gyud makaanak si Kuan, si Neri. Onya medyo balibaran ni Rico. Nya gusto siya time, medyo more on hands-on si Rico sa iyang mga anak nga tinuod kay dili kay siya katong baby gyud ni Neri kay medyo unsa baka tigulang lang kay iyang paminas himself, di na niya makaya mga gasto unsa ba. Feeling nimo right to ni Neri? Na ba siya right nga murag mo demand? Siguro Master po. Kay di mo sila kasal. Kay diak mo sila nga partners. Siguro naman po right. Kasi pag di sila kasado nga inana. Sa imong tan-aw mayra pud to ang gihimo lugar. Kailangan pero dili kay niya kailangan niya kanang napoy right pod niya mo dili kung dili jud makaya. Kaya sa partner hatag ang imong ginademand. Dili kaya demanding ra kay siya? Dili. Dili po siguro matawag na demanding Master po. Kay baby man yang gipangayo man pod kay syempre ang fulfillment sa usa ka babae to become a mother, di ba? Yes. Diya man gyud na siya. At least ikaw na kay baby ron. Yes, Nga sige tutoy sa bibiron. Sa imong tan-aw, kuan ba kaning kailangan ba nato i-consider nga okay ang family before ta mosulod sa usa ka relasyon? Oo, Master po. Kay in case of dili na bitaw magkasinabot ang part ang
ang imong partner o ikaw. Sa imong family, mong dapat ka maduol. So kumbaga, always maintain the relationship nga maayo sa family, dili magrebelde-rebelde. Yes, Master po. Tama no? Kay bisag unsa pay mahitabo sa kalibutan, ang partner pwede ra na siya mapulihan. Yes, Pero ang pamilya dili gyud mobalik gyud gyapon ka sa pamilya. Munang dili pwede nang kanang hahamakin ang lahat, matupad ka lamang pag-ibig ka. But yun na yun. Mura mag mautdan og love. Di ba? Kung puno pag yung kag love sa imong family, di nagig kay kakailangan gani nga magkuan gyud nga mag-demand jud kag kanang kinsagi pinaka the best di nga lalaki di nga unsa. Pero makakita gyud kag maayo nga lalaki kung babae ka, and then gilove ka sa imong family, and then all the while naaday someone diha nga worthy na gyud kaayo sa imong love. Ipahulat sa ipakuan. Ipakuan ipataas imong standard, di kay magbilang ka din parehaning uban dani nga color dani nga katawa ra ba din pumaygo. Wala na mo, katawa na lang. Sagdi lang, pero at least, no? Ingani man gud ni Beverly, no? Kita ray gahatag sa atong standard sa atong self. So, learn from it, no? I'm sure nadagan ka na learn. And sa tanan nato mga girls diha, no? Kita ray gahatag og standard sa atong self unsaon ta pag-treat sa lalaki. Murag appeal ko, no? Murag dalaga ko, no? Pero ako na lang nag-generalize. Akong gibuta akong self sa inyong mga shoes nga high heels. Kung muingon kita dili ta magpahikap, dili ta magpakis, dili gyud na mahitabo. Rape gyud na kung madayon na siya, di ba? So, kung ikaw mismo, nagkuan ka diya, tapos hindi mo pagiging kag-scandal nga, nikalat na karon, short hair, kay imo manggihatag imong self, kay imo manggihatag imong dignidad, kay imo mong gipababa para sa lalaki, kay gugma man lagi. Eddie, you have to face the consequences. Para ni Beverly, strong enough nga iya na ning atubangon, di ba? Di pwede nga kanang biyaan lang ang bata or something na ang plano ni Beverly unsa man. Kuan, kada kon alone ba lang magkalisod kay binhatan sa With the help of family, syempre, and God. And ay kalimot gyud ang kuan. Paduol na sa Ginoo og maayo. Okay, syempre bisag unsa pod ang atong family, pwede ra mod pod na sila mawala diya, pero ang Ginoo di gyud mawala. Namang gyapon sitwasyon nga dili mo support ang family, namang gyapon ingana nga mga sitwasyon, pero ang Ginoo gyud di gyud na siya mobiya sa ato. Pinaka the best nga pangayuan og advice, dili ang DJ. Dili ang Ginoo, maminaw ta sa Ginoo sa mensahe, ha? Dili kay sige DJ, pasay unsa may akong buhatan ni DJ. Dagang kay ga text ni. Dagang kay ga chat DJ, unsa man ni, Jesus, unsa man mo eh. Pagtuon sa mo kuan, sa ba, read the Bible, minaw sa mensahe, unsa ba, depende pa na. Basta kay pinaka the best gyud na siya. Dagan salamat Beverly, unsa akong maidalit nimo. Kuan, wala mo ko i-greet Master po. Sige. Na lang. Unsa man? Kuan, guys ko sa akong mga barkada or paramdam. Tapos, Request of mga intern sa COC. Regards ko. Moto. Paano din Master po mag-request ko kanta? unsa man? Kuan. Kanta sa December Avenue. Amo na si title. Unsa nga kanta katong Kung Di Rin Lang Ikaw, katong na si Moira, or katong Sa Ngalan ng Pag-ibig? Ay, sa ngalan ng pag-ibig. Sa Ngalan ng Pag-ibig ng anak at ng Sports Center. Salamat
Salamat, Beverly, ha? May gani Salamat, kay salamat po. nag-share ka sa imong kuan. Oy, ako iampo nga kuan. Muda ko og maayo imong baby. Kuan, pwede pa man ka maka-demand sa tatay gid niya, di ba? Legally. Pwede ba na siya nga naisustento gyud? Pwede na nimo ikuan. Beb, Po. patabang ka ana. Ayaw lang og give up pod kay para man na sa imong anak pod ang imong ginahimo para sa iya nga ang sustento in town palihog kay mo college na mo dagko na bigid ng kuan dayon. Di ba? Be strong dayon, ha? Yes, Master Po. Dili magsige open sa mga close hand. Salamat na permanent. Sis, nalang kuan ganina ni kiat lang pud sa ako. Yeah. Sabayin lang Beverly, ganit ko. hina na kusi unta na siya. Ay, ayaw lagi ba? Sus na ang gidi mo Beverly ka. Di idol mo gusto ka mo. Ay lagi pag idol ng mga DJ kay alam niyo na basta DJ. Alay mo, binuhatan ni sa DJ. Ni Master Po. May na lang ko kay ako mong gabadlongon. Ah. Ay, yo, kumpiyansa sa Di, pila ka basta percent. mga O, akong taga-Danilo, nauna na. Master Po, sana. Dili ni siya. Generally speaking ni siya ako. Dili ka na yung true to life sa akong life. Generally speaking, ang mga tao nga sikat nga nasa broadcast, nasa mga kuan, generally speaking, siyempre, ang mga news, dili man gyud na siya kuan. Pero kanang mga DJ, gara-gara, happy-happy, party-party, ana-ana man na, prone man na siya sa ingana, sa chicks, kung lalaki. So, ay mo kumpiyansa kay basin dula-dulaan lang mo. Kay sikat sila. Lugar ka na, lugar mo yun yung Master Po. Ha? Hindi po lugar ko piyansa sa imo. Oy, inga na gyapon. Kumbaga, may na lang. Mas ma-happy na lang kung dili mo magkumpiyansa sa ako. Mas ma-happy pa ko ana kay nagkuan na mo na mo'y disiplina sa inyong self. 'Di ba? Mas ma-happy pa ko kay kabalo ko nga dili gini sila magkuan, dili sila easy nga babae. O, di ma-happy pa ko ana, di makahatag pa ko kuan. Kanang pagtuluan or at least man lang makuha nilang future nga dili sila didto sa dili man ako gitanan ang mga DJ pero kanang mga pareha og kuan like host, tisoy, model, kanaming ana pero they will take advantage sa ilang kasikat. Hindi pag ana na yung mga fans sus kapyot dayon. Wala mo kabalo gipasakayan ra di ay mo. Ana na biktima ra day mo na. Yayay. Yayay gyud ko na ni. Palami lang permero pero yayay nginding. Basta pamina mo mga girls kay DJ na ning nag-ingon. Totoo pala, Master Po. Ay gid kumpiyansa. Wala lang ko. I'm not talking about myself pero generally na gid ni ha. Salamat sa imo, bab. Sige po. Sige. Salamat. There you go mga migs. It's 12:06 na po and syempre salamat sa inyong tanan nga nakisabay o bilar-bilar. Salamat kayo kay balag bitin ang atong storya karon kay walay resolution. Napagyapon mo diha and nakichika gyapon mo diha. Sabay inyong mga kauban nakigchika na inyong asawa ba na, inyo ba ng family diha sa inyong maingon. Kung namoy mga na-learn Dear MOR Agwat space inyong mga lessons learned for tonight. I-post ka na sa FB para mas daghan ang ma-inspired no sa imong na-learn dili lang sa imo. Ikaropin na ka-learn, ikaropin to, may kay kada. I-share na nato mga goodness, tanan nga mga good things. I-share nato, ha? Anyways, wala na akong igon time. This is Master Poppy saying, don't worry, be happy. Pag may problema ka, wag mag-alala. Just don't give up. At kung wala ka naman maganda i-comment, wag ka nang kumament. Bye for now, but see you again tomorrow. Same time, alas 8 gyapon ko, MOR University 2.0 with Maria Filingera. And then, pagka alas 10, another episode na naman
ng Dear MOR ang ating matutunghayan. Tomorrow ang episode nato is hashtag Dear MOR Itsura. Dear M.O.R. Bakit kasi ang gwapo mo? Nakakailang ka tuloy. Makasabay lang kitang maglakad, naiilang na ako eh. Feeling ko, tingin ng mga tao sa akin, alalay mo lang eh. Abangan mamaya sa Dear M.O.R. Hashtag Dear MOR. Itsura. Itsura na pod, karon edad, ugma. Itsura na pod. Magmatter ba gyud ang itsura? Hala. Matunga na po na nga itong madlang people, ana. Atong mga Dear MOR fanatics, pakilike ko sa atong Dear MOR CDO Facebook page. Wala pa mo nakalike, ana. Like na there. Na dito na ako ipang post ang atong mga quote of the night, no? And then, pwede po mo dito mag-react. Pwede po ninyo i-share tong atong mga gipang post dito. Atong mga friends dito, pwede mo mag-meet og new friends. Nga ganahan po sa Dear MOR. Sa mga single ladies and single moms, itaas ninyo mga kamay kay mag-kiss na ko sa inyong ilog. Ready? Ready na? Ganahan si Beverly, oh. Apil-apil po dong. Sus! Si unta gini mo uban ba? Now, believing you with a quote, mga migs, mga kapamilya, before mo matulog, at least na amoy mahinuklugan for tonight. Ito na ang ating quote of the night sa hashtag Dear MOR, Agwat. Ang gugma walay edad, walay kahumanan, ug walay kamatayan.